normal gid na nato nga mangandoy tao kabantog or greatness. Lingay mong tupad ing na unsay pangandoy ni moron. Muta na ba? Why usa nato nga di mangandoy og greatness? Mao man bitaw ang atong longing is happiness. Inherent longing nato happiness, kalipay. Nya kanang kalipay mahitabo ra gid na kon iisa nata sa taas nga tungtunganan, kana bang pasidungga na tabang. Mao ginay kalipay nga tinud-anay pareha nang mudaog kas boxing na draw Las Pacquiao no na draw. Pero at least wa siya mapildi. Ana, kan gusto kita nang mudaog og draw lang murag subo. Gusto mudaog sa eleksyon. Ana, no? Nya naa roy bag-ong gi match up sa boxing usa ka mayor og usa ka chief of police. Kuan kay na kusog kay na sa tong social media. Ambot og mao baka na ilang paagi aron musikat sila isip mga public servants magay. Mga inana ba? Gusto ta nga mahimong labing dato. Kami sang mga pari gusto sad mi musikat. Bisag musikat na lang sa social media. Nana. Nya mahimong monsignor, mahimong obispo, mahimong kardinal o kaha kung palaron gyud mahimong santo papa kana murag naa gid diha ang dagan ba. Mausad ang pag-eskwela, gustong ang grade 1 gustong mahimong grade 6, ang grade 6 gustong mahimong samay grade 12, nya ang grade 12 gustong mahimong graduate, nya ang graduate gustong mahimong license. Nya ang license gustong mahimong dakog ranggo. Na gina. Nakaron ang pamaagi sa tao mao gyud ang gitawag og kana bang sayon nga paagi. Dali mo na ang inahan ni Santiago ug ni Juan gidritso niya duol si Jesus, maghari man ka kadidto sa langit. Sa ari ng daan ang akong duha ka anak nga molingkod sa imong tuo ug sa imong wala. Uso man na inana. Basta na gani tagas og ranggo, duolon dayon na. Di ba? Unya, unsa may tubag ni Jesus? Unsay tubag ni Jesus? Ingon siya, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Pasabot, makaantos ba mo sa pag-antos nga akong agian o sa kamatayon nga akong agian? Unsa ilang tubag? Yes, Lord. Kasayon ra na. Pakulata ra di ay. Kasayon na. Pakamatay ra di ay. Okay. Okay ra sila. Ilingi ay mong tupad. Ing na muinom ka sa kupa ni Jesus. Ing na kano. Ing na muinom ka. Inom ka sa kupa. Pasabot, magpakulata ka. Magpalansan ka sa cross. Okay ra. Basta one moment event. Kana bang og patyon ko, sige patya dayon. Kulatahon ko, kulataha dayon. Nya human ana, premyo dayon. Press boxing ba? Love, sukmagay ta, 12 rounds. Basta inighuman, premyo dayon. Usara na ka-event. Press contest ba? Basketball. Hala, basketball, bahalag mga bali. Basta, human, premyo dayon. Ingon day si Jesus dire, bitaw, makainom yun mo aning kupa nga akong imnan. Nya gibutangan day ng Jesus, pero ang pagpalingkod sa akong tuog, sa akong dili na ako. Mura na silag naminghoy, agoy. Wa day na siguro di ay, din alang taan na oy. Kana bitang mag-antos ka, nya ighuman day, way siguro?
Di itaganahan. Muna, gitagaan gisla ni Hesus sa kamatuoran. Sige, pagantos mo para nako. Sige, Padre Siano, baligya anang slat, tukod anang mga kumbinto, mga simbahan. Sige, pero ang pagsud og langit, way siguro. Kaapoy ba na, Lord? Sige, kamutanan, pamalit gid mog slat, pamalit, antos, ay na mog kaon, o kausa na las usa ka adlaw kaon, unya kanang inyong budget sa ubang mga meals, ipalit na nagslat. Pag antos mo, og palit og slat, aron mahurot ning 70 million, kaning 700,000 ka grace nga slat. Pero, ang pagsud og langit, way siguro. Saban, okay pa mo ana? Kinsay okay, taas ang kamot. Sige, ang di mo taas, impyerno. Sigurista man ta, sigurista. Muna niingon si San Pablo diri sa unang pagbasa, kami sa maramis mga kulon nga hinimo sa lapok. Ang lapok, mga igsoon, wa gid na siyay ambisyon nga musikat. Lapok god. Butangig lapok inyong salog, unsay una ninyong buhaton? Ha? Uy, kusga oy. Limpyuhan dayon, trapuhan dayon na. Kanaging inyong mga anak or imo bang kaubas balay nga muadtos gawas niya magkalapok ang tiil niya mudritsog-sod sa inyong balay. Alami ang patyon, labi nagbago ka ng limpyo. Saan lapok-lapok man kadiha? Anak dayon, masuko kita ng lapok kay nga naman ang lapok gi-equate na natos hugaw, buling. Munang naay drama sa unas DYHP, Bulawan sa Lapok. Bulawan sa Lapok. Gihawas ko ikaw gikan sa kalapukan o karon milunang kapag balik animal ka. Wa ka igapaus. Giawas ti ka, gilimpyuhan ti ka, o gitagaag na kong dungog, karon milunang kapag balik niya ng lapok sa sala. Drama-drama nila sa una. Hilak-hilak. Sino ako? Kita, mga lapok rata, kay kanang sala, gitawag ng spiritual clay. Maunay espirituhanong lapok ang sala. Kitang tanan bunga na ta sa sala ni Adan og ni Eva, munang lapok tang tanan. Apan gihimo tang mga kulon pinaagi sa kamot sa holy potter. The potter ang maghihimo og kulon. Kinsa may potter? Si Jesus. O giunsa man sila pag-build, sila si St. Paul o ang mga apostles, giunsa sila pag-build ni Jesus, pinaagis mga kasakit. Munang niingon si San Pablo, gidagmalan mi, gilutos mi, gipakaulawan mi, gibato mi, gipanghinginlan mi, pero wa gid mi maunsa. Kay nga naman, gisigihan silag umol ni Jesus. Hindot no? Ay daghang magpatambag nako, Pader, ang akong bana nangabit, ako na lang ning buwagan, nako ayaw, maunay mo panindot sa imong kinabuhi. Kay kanang mga kasakit, mauna na ang kamot ni Jesus nga nag-umol na to. Tanawan ng kon, imbis straight, lumiton niya, ana-anaon, mawa na tong iyang straight nga porma, niya na isobra, kuhaon, ilabay. Masakit ba yan ana? Kana bang naikuhaon gikan nimo nya ilabay? Kana bang usbon ka ba? Imbis ganahan ka maghigda-higda aning kumbintong bagong nahimo, ibutang ka adtong wa gyud kumbintong klaro. Ana baron. Nindot ba yan na? Ya usay sakit oy. Sakit na inana nya magunahon na ka. So sige higda nimo didto gakuto-kuto kay kalusnoon ay ka. Ingnan ko dito Monsignor LD pag istorya na mo, Monsignor LD Layson man maori Paris Priest dito, ingon din siya kaning kumbento ha Padre kanang karaan na ni nya di jud kay ni ligon ang structure na mura na ginag ni sag diha nya kanang peligro kay ni siyag malusno
Ako, ay, patay ko. Isa kaluis Ginoo, nahuman magyud ko sa akong termo, pa man on malusno. Mura bagi ingon ba, ikaw dako-dako makanako, basta ka naging malusnoan, ani. Nya, magtanaw ta diri ba nga, nindot kay atong kumbinto, bagong nahuman, di gyud matarog. Makaingon sa kasakit, oy. Pero kung mao man ni ang kanang naang pag-mold nako, isip lapok, aron manindot, di, ato ning i-allow ang di man ako maoy patter, clay raman ko, matod pang San Pablo, lapok raman mi. Bahala na ang hands of the potter kasi siya may tig design. Ganahan ba yaon ta kay ko nga mulakaw ko dinhi nga wa nay utang ba? Wa nay utang. Kana bang moingon bitaw ang Paris priest nga mosunod nako padri ay jud kabalaka ana andam kong mudawat anang utanga. Ana ba? Uy, niingon man noon, ay lang kong hasula, anak padre. Nya ako, sa di mas ako ganahan mo impose nga to niya, kay ako ko'y nagkuan-ana, nakikkontrata. O di, pas, ana sa, ugmao ni Lord. Ana. Mausad na ang atong kinabuhi, naagyo'y mga kasakit. Nya ang kasakit mo na muumol nato to become a good path or nindot nga design tungod sa mga kasakit. Mauna kamong mga asawa sakiton gimos inyong bana ing na dayon, salamat Ginoo, mag-andam na kog kanindot ani. Nya kamo sang mga bana paantuso na mo sa inyong asawa ina, salamat Ginoo, mag-anam na jud kog kanindot nga bana ani. O di ba? Ana, dili kay mangita kag nindot. Ayan pangitag nindot. Kamo sa mga ginikanan, sakiton mo sa inyong mga anak, ina, salamat Ginoo nga ni ay mga anak nga ingon ani kayawanon, mao gini makapanindot namo ron isip mga parents. Di ba? Niya ako sad isip pare, salamat nga ni ay sigiglibak nako nga mga parishioners, ana. Di ba? Aron mao na ni makapanindot nako isip paris, isip pare. Mga inaana, mao din ay atong outlook. Muna ang giingon ni Kristo nga aron magantos gyud mo ug aron mo nindot ang inyong kinabuhi, ang tinuod gyud ay natong framework dili ang paglingkod og trono, kung dili ang pag-alagad sa tanan ug pagpakamatay para sa tanan. Munang niingon siya, sama sa anak sa tao nga mianhi ako sa tiyang giingon nga wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Ninduta no, alagad gidi ay. Muna nalipay kong ibalhin ko sa Compostela kay dako-dako gyud tong alagaranan, no? Dako-dako gyud. Nindot kayo alagaran dito, kay dako kay alagaranan dito. Sa mga structures pa lang murag dako-dako yung reperonon o dako-dako pasang tukoronon. Ato dinhing atong parkingan nindot makianas tanano, ato manang gispalto, dito tugayanan gyud baka. Nana. Mo nang dako-dako gyud ang ato nonon. Pero ang ako lang sang gikalipayan kay nakadungog nako og ang pipila ka taga Compostela nagsigig ingon, Pader, excited na kay Ming, di aka dire. Kana mo inindot, magdungan tagpangalaga diha. Unsaon na nato pag-alagad. Ang problema lang nako karon, kamong mga online parishioners. Kamo dinhi mahimo naman mo nakong online parishioners. Unsa man, andam pa mong mutabang nako dito alagad? Kusga? Yes. Usa ra gyud inyong paagis pag-alagad. Unsa man? Palit og slat kana. Sus nindota na. Mao ra gyud na. Di na ta mo dito pasipsipon, di na ta mo dito pabugwalon, di na ta mo palsahon ana mga simento, mga hollow blocks inana. Ayaw na. Palit lang slat. Kami na lay alsa dito. Kami na lang. Ano? Ay kabalaka. Sige lang yung palit. Mo report na sad ko ninyo ha, o pila na namalit na tog slat. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin iabot nag 14,006 slots
naapay 685,994 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,065 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ato na sang pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Ang atong si TUMM nahurot naman to siya para sa 61 kabalay. So padayon lang tagpalit og slot. Nya unsa ganito ning slot, mao ni ang minimum, ang one slot minimum donation nga inyong ihatag sa simbahan, pinaagi niining atong tumong nga ang pagbayad sa remaining nga utang nga 70 million para na sa atong kumbento. Usbo nako nganong nakautang tag 70 million kaya na may mangutana. Ang original budget nato sa kumbento 35 million. Ang karong total nga nagasto nato ana 55 million. So naay difference nga 20 million. Tungod kay naghimo tag roof deck, nagbutang pagita og image ni San Vicente Ferrer, wa na nas original. Nagbutang tag elevator, nagbutang pagitag nindot nga kitchen, ni palitag additional nga yuta, unya na pagi atubangan atong gihimong kanopi, wa gyapon na. So mo na siya. Og ang pinaka related sa kumbento, ang balay nila ni Cafe kanhi kapitan nato din ni Cafe og ni Brad Titing Pipito atong gibayran, gihangyo natong gubon kay atubangan naman siya sa kumbento, nasud na siya sa compound nato dinhi sa simbahan. So ang iyang balay nabati na kay di ay kumbintos loyo nga nagumbaw, unya ang ato sang kumbento nabati kay di asay balay sa ubos. Og thanks be to God, ni Oyon sila. 50 million ang cost ato. Mao na 20 plus 50 equals 70. Na maligya tag SBF dag para sa 35 million. Wa ganito mahurot og kahalin. Doon na pa yung mga 400 kapin ka slots. Ato na lang itong gi-close og ni settle takaron sa pagkumpleto sa tanan aning 70 million. Mao na makasabot unta mo ani no. Unya unsaon pagpalit og slot? Ako na sa ning usbog pakita ninyo ang atong official information. Ipadala lang aning atong contact persons, pinaagi kwarta padala or sa atong GCash, pero ang akong GCash dili pa available karon, pili ala ning ubang GCash numbers o sa ato bakang bank accounts. Diha lang ipadala. Ayaw ipadala lain kay basig mahimong musimang sa mga kamot sa mga scammers. Mga igsuon, kining maong buhat sa pag-alagad, mao ni ang tinuod nga buhat sa kaluwasan. Muna iampo nato ang ato mga government officials na dili na sila magsigig away, labaw sa tanan dili unta magsukmagay, ang buhaton unta mag-alagaray, magpasayloay, labaw sa tanan mag-inantusay para sa kaluwasan sa tanan. Ang ato laro mga igsuon dito sa Luzon area, labi na northern part, grabe ang pag-antos nila sa tulo ka bagyo karong niagi, si Krising, si Dante, o karon si Imong, grabe ilang pag-antos. Unya, kamong mga government officials na elected o appointed sa dagkong posisyon, magsukmagay ramo, kutob ramo diha. Ayaw dito may ungad mo atong lapok, saw mo atong mga baha dito ipakitag unsra mo kaligon, dili ka magsigig sukmag anang naang pansimbag, dadaan ng gloves, pakauaw lamos kinabuhi natong mga Filipinos. Siging papriso anang mga way kaso, siging pangkontem o udban pa diha, pangatake anang mga political kanaganing opponents, gastog bilyon-bilyon, way kwintada-kwintada, gahilas-hilas na lang tas atong kinabuhi ni ana. Muwadwad tag-alagad para sa mga nagkinahanglan. Dili kay muhago ta para sa atong personal na katagbawan.